on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud in heart. Cast the mighty from their thrones And raises up the lowly one. Sings of the God who brings new life to earth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me glad. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm
rejoicing in my saving God. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Makaigsunan ang damo natong atong kagalingon sa pagsalmot nining balaang misteryo. Pinagi sa paghinulsol sa atong mga kalapasan aron kita mahimong andam sa pagpadangat sa tuang tagsa-tagsa ug katilingbanon nga mga katuyuan ug ang panginahanglan sa tibuok kalibutan. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan.
sinampu kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo, sa angay nga pagalagad ug pagdaig, himua nga mahubad unta sa among kinabuhi, ang pagtuo nga among gihuptan, ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi, nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Tinunglo ang taong limbungan nga naghalad kanako dautan nga mananap, nga may maayo manunta siyang mananap sa iyang turil nga iyang gisaad nga ihalad kanako. Kay ako usa ka gamhanang hari, ug ang katawhan sa tanang kanasuran may kahadlok kanako, matod sa Ginoo nga labing gamhanan. Nagingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Karon ani ay sugo alang kaninyong mga pari. Kinahanglan inyo akong pasidunggan. Kung dili kamo magpatalinghog kanako, o kung dili kamo magpasidungog kanako, tungluhon ko kamo. Tungluhon ko ang mga butang nga inyong madawat alang sa inyong kabuhian. Gani gitunglo ko naman kini, kay wala ninyo tumana ang akong gisugo. Apan kamo nga mga pari biya sa kamatuoran, ang gitudlo ninyo nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Busa pakaulawan kamo sa katawhan sa Israel, tungod kay wala ninyo tumana ang akong kabubuton, ug may pinalabi kamo sa inyong pagpanudlo. Dili ba kitang tanan usaray amahan? Dili ba usa ka Dios ang nagbuhat kanato? Nganong gilapas man nato ang atong saad sa usag-usa, o nganong gisalikway man nato ang kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa atong mga katigulangan? Ang pulong sa Ginoo. Kaplagan ko ang akong kalinaw. Kaplagan ko ang akong kalinaw. O Ginoo, ang akong kasing-kasing wala magapataas, niyang akong mga mata naginarboso. Wala ako magkalingaw sa dagkong mga butang, di sa mga butang nga taas ra kaayo kanako. Diha kanimo Ginoo, hikaplag
akong gihupay o gipahilom ang akong kalag ingong bata nga gilutas sa magbata nga gilutas diha sa sabakan sa iyang inahan sa ingon mao ang akong kasing-kasing sulod ka nako tihakan imo Ginoo hikaplangan mo ang akong kalinaw o Israel paglaom sa Ginoo karon ug hangtod sa kahangturan tihakan imo Ginoo hikaplagan mo ang akong kalinaw tihakan imo Ginoo hikaplagan mo ang akong kalinaw. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, bisag may katungod kami nga inyong daygon, kay kami mga apostoles man ni Kristo. Apan sa diha pa kami uban kaninyo. Nagmalumo kami kaninyo sama sa usa ka inahan nga nagmatuto sa iyang mga anak. Tungod sa among gugma kaninyo, among giwali kaninyo ang maayong balita sa Dios. Gitahan usab namo ang among kaugalingong kinabuhi, kay kamo gimahal man namo pag-ayo. Mga igsuon, sa walay duha-duha, na hinumduman pa ninyo, giunsa namo paghago. Nagtrabaho kami adlaw o gabii. Aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Ug among gipasalamatan usab ang Dios kanunay kay sa among pagwali kaninyo sa iyang mensahe namati kamo ug gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tao kundi iya gayod sa Dios. Kay ang Dios nagbuhat diha kaninyong mga magtotoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus maingon ngadto sa katawhan ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglang tumano ninyo ug sundon
ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyog sunda ang ilang mga buhat. Kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugko sila og bugat nga mga karga ug gipapas-an nila sa mga tao. Apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Panawag unsa kadagko ang gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gibaligtos sa ilang mga bukton. Ug tan-awa unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira o sa mga linaing lingkuranan sa mga sinagoga. Gusto silang yukbuan og tahuron didto sa mga merkado ug ang mga tao motawag kanilag magtutudlo. Ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo kay kamong tanan managsuon man ug usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga atoa sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og pangulo kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Dayon ikaw, O Kristo. Makiigsuunan, gipanghimaraot sa balaang kasulatan ang pagpakaron ingnon. Apan gidayeg niini ang pagkamatinud-anon. Gipanghimaraot ang pagpasiatab, apan gidayeg ang pagpaubos. Sisters and brothers in Christ, our fidelity to God and His covenant with us is better served, I would even dare to say, is clearly articulated by the alignment of our profession of faith and our Christian living. The alignment of our words and our deeds. Palihog pamalandungin ninyo, Matthew chapter 7 verses 21 to 28. Makaigsuunan, tungod sa sakramento sa bunyag nga atong nadawat, naatay na angkon nga dili gyud matukib nga grasya, priceless. Ug unsa man kini nga grasya? Ang atong pagkahimong mga sinagop nga anak sa Dios. Malipay mangganitag musubay-subay kung naay tao diha nga ilado o gamhanan o adunahan, may kita musubay nga parente mi ana, suod mi ana, may kita musubay-subay niya basta makonek lang nato, happy na ta. Labaw na ni nga maong grasya sa bunyag, nahimo gitang mga sinagop nga anak sa Dios. Is there any greater dignity than that? Wala. Munang dili matukib ang maong grasya nga atong naangkon tungod sa bunyag nga naato usab tungod sa kinabuhi, kamatayon ug pagabanhaw ni Kristo. Ug tungod niya na makiigsunan ang maong makaluwas nga dungog ug himaya, naghimo usab kanato nga mga piniling katawhan. Nasod nga balaan ug harianon nga kaparian. Inana ka bulahan ang tanan nga nakadawat sa gasa sa bunyag. Unya aron dili mawaldas, aron dili mausik ang maong makaluwas nga grasya, naay gihangyo ang Ginoo kanato karon. Ug sa laing bahin sa kasulatan usab, unsa iyang gihangyo kanato, unsa iyang pahimangno kanato, nga likayan nato nga dili ta maduhigan sa libadura, yeast sa mga Pariseo. Unsa maning maong libadura?
unsa maning maong igpapatubo nga angay natong likayan? The leaven of hypocrisy and the corrupt influence of wrong teachings and bad example. Kana mo'y atong likayan, kana gi atong batukan aron dili masayang ang atong dignity and honor as God's adopted children. How do we do that? Ang atong ebanghelyo na suggestion. Tulo ka buok. Una, we must practice what we preach. Kinahanglang atong buhaton ang atong gisangyaw. Kinahanglang atong puy-an ang atong gituuhan. Sayo na siya sultion, pero lisod, buhaton. Pero maunay unang hagit yun. Kaya kung dili, we succumb to the temptation of hypocrisy. Nahinumdum na kong sugilanon makigsuunan, diha ko noy sa kapari nga pagka-istrikto hagyos oras. Munang tungod siyang ka-istrikto oras. Basta lagi ka na mga kaslunon nga malit, inigabos ka sunod, magdagan na, kaya gasugod naman pare. Inigabot yung oras, sugod ay misa, na ang kasunod or wala. Na ang minatay or wala, sugod yun dayon. Hala, magginaganay ang mga tao. Ambot unsang hitabuan makigsunan nga usa ka adlaw ni ana sa iyang appointment nga graduation, special graduation sa usa ka ilado nga university. Hala, wa man siya moabot on time. 15 minutes past, wa pa siya moabot. Pag-abot gidagandagan na siya. Moto nga ang madre niduol kanya with all respect maingon nga, Father, ato lang adjustan og gamay atong wali, Father hanya ako instructed ko lang choir nga naalay mga ipang recite nga portion kay limited mga atong gamit aning gym, Father, kay mahal kayo ang per hour. So hangyo alam ko, Father nga mo adjustan ta gamay kay na late naman ta. Pagkadungog niya sa term nga late makigsunan, tingkag iyang dunggan. Instead of apologizing, maingon niya sa madre, nga naman star nagsugod na mo misa. Ang madre sad nga nakadungan tingkag pong dunggan. Ingon po din siya, awa pa man pads. Pero kung makamisa pa lang ko, 15 minutes ago, nagmisa na mi kay late nagyug kay kang kagwanga ka. Makaigsuunan, ato yung ipakita diha sa buhat ang atong mga gitudlo sa uban. Kini hagit ni, nako nga pare, kamo mga ginikanan nga sigig may sa inyong mga anak ug kamo nga naay mga tao who look up to you. Hagit yun ni nga kinahanglang ma-align kanunay ang atong gisulti ug ang atong gibuhat. Otherwise, naapil ta, naduhigan ta sa leaven, yeast of the Pharisees. Munay una, practice what we preach. Ikaduha makaigsuunan, ato ang ugmaron sa matag usa kanato kana ganing culture of mercy and compassion. Culture of mercy and compassion. Unsaon nato pagpakita niya na kana ganing kung maghisgot tag morality, kung maghisgot tag kanang religiosity, kung maghisgot ta og piety, fidelity to the Lord, we raise the bar in so far as we are concerned. Istrikto ta sa atong kaugalingon. Sa pagtuman sa mga pagtulunan, pagpakita sa mga panag-ingnan, strikto kita to ourselves. But we must be patient towards others. Balihon mo na to. We are patient with ourselves and very strict towards others. Mo na gihimos mga Pariseo, mo na mingong Ginoo, naghatag sila palasanon nga bugat pero sila mismo dili mo tabang pagpasan niini. We should be strict to ourselves but more understanding, more patient towards others. Kung ato nang mahimo, malikayan gyud nato ang yeast of the Pharisees. Ikatulo makaigsuonan, atong buhaton ang mga tulumanon sa relihiyon dili aron daygon sa mga tao, kundi aron paghimaya sa Dios. Atong bansayon ang mga tulumanon sa atong relihiyon
Dili aron magpakita sa uban. Dili aron mo create a good image for ourselves. To project an image and a wonderful reputation. Dili ka na mao. Kung dili, atong gibuhat kini, tungod og alang sa Dios. That's the only reason. Kanang uban pakapin na lang na. Kung mahimuot ang mga tao, kung mudayag ang mga tao na to, bonus na na. Pero dili na mo main purpose. Nganong atong tumanon sa masubsob nga paagi ang atong mga tulumanon sa relihiyon. Unsay mahitabo na to mag-igsuunan kung dili na to na matngunan. Our devotion will become a show. Ang atong mga prosesyon mahimong parade. Kay dili naman expression of faith. More na lang socialization. More na lang nga pagpakita kay nalingaw ta sa ato ang mga tradisyon. Dili na siya mao. Kung ato nang malikayan makaigsunan, nya atong mabansay kini sa kinasingkasing gayod, dili kita mapariha sa mga Pariseo nga gisaway gyud sa atong Ginoo. Kining tulo makaigsunan atong timan-an haron niining pagiha, dili kita masugamak sa harsh judgment sa atong Ginoo. Take note ha, ang Ginoo grabe ang pagpailob niya. Pipila ka tuig siyang nag-obserbar sa batasan sa mga Pariseo ug sa mga Saduseo ug sa mga eksperto sa balaod. Gipaningkamutan niya nga makat-on sila. Niabot na gid aning puntuha nga sa iyang tan-aw, obstinate gayud ang ilang kasing-kasing. Muna nakabantay mo, militok na gyud siya og mga masakit nga pulong. Hopefully to trigger in them self-introspection. Hindi kalawat unya nato atong hangyoon na Ginoo, langitong Amahan, salamat kaayo sa dungog nga imong gihatag kanamo nga gihimo mo kaming imong mga sinagop nga anak. Lord, remind us always that being your children is not about perks and prestige. It's more about responsibility and accountability. It's more about credibility and integrity. Amen. Ato isangyaw karon ang atong pagtuong Katoliko kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagbanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Budangop kita sa Ginoo nga nahigugma kanato ug nangama alang kanato. Dadon nato ngadto sa Amahan ang atong mga panginahanglan diha sa atong pag-ingon. Ginoo, pataling hugi kami. Ginoo, pataling hugi kami. Nga ang simbahan magmakanunayon sa mga kasuguan sa Dios nga gipadayag diha sa kasabutan, diha
sa kasabutan ug diha sa kang Hesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, nga sila nga naa sa panggagamhanan magdumala, uban ang kaalam, ang pagsabot ug linain nga pagtagad alang sa mga kabos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Nga ang adunahang mga nasod magmagihatagon ug magpaglingkawas sa kabos nga mga nasod gikan sa ilang pagsagubang sa kawadon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Nga ang tanang masakiton nga nagdinusara ug mga naguol munangop sa Dios nga nagpuno kanila diya sa gugma o pagdasig kanila sa paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug gapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa kalipayng tunhay diha sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Dios among amahan, ikaw ang among kusog ug among panalipod. Dungga ang among mga pag-ampo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga minahal, pag-ampo kamo na kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan ang mahigugmaon sa tanan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ipayaw ngadto
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol. Apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagtuaw. Santos ikaw amahan nga gidayeg, ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw og mga tawo alang kanimo aron ngagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan ani kini mga gasa, himo kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas o dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang paagit tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabog midayeg, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo.
Amahan, sa paghandom sa kamatayon na giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw, sa iyang pagkayab nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, naghalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimuti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug mga martir, uban sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panahigalaay makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna de sa pagtuo paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco amo ang Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga aniya karon sa imong atubangan. Dugtunga da sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Atong hiusahon karon ang ato ang baba o kasing-kasing sa pagsangpit sa Dios Amahan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mo ang kordero sa Dios sa nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan natong gidapit niya nga moambit niining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Sana Siya
Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod ning Eucharistia ug bag-ong kalauman, himuang ang imong mahigugmaong gahom, magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo, ug magdala kanamo nga nasa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nining tungura, iampo nato ang atong makaigsuonan nga nagmasakiton ug sila nga naghambin ug nagkalain-laing palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa mga kaigsuonan nga nagmasakiton ug itugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, pangidaron, problema o kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan. Ug makaamgo unta sila, nga kauban sila ni Kristo. Wala sila maginusara, kay nagantos man sila uban ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Makiigsuunan, dihay usa ka makinadmanon nga nagkanayon, I'd rather see a sermon than hear one any day. Kaya matud pa niya, the eyes are better students than the ears. I think that's also our desire, to see a sermon and not just to hear one. Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog idako ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Diosnon. Ang Dios sa tanang kahupayan, maghikayon ta sa inyong mga adlaw, diha sa iyang kalinaw, ug maghatag kaninyo sa mga gasa sa iyang panalangin. Magluwason ta siya kaninyo kanunay sa tanang kasamok, ug magligon sa inyong mga kasing-kasing diha sa iyang gugma. Mula bangon ta kamo nining kinabuhia, buhong sa mga hatag sa paglaom, pagtuo ug paghigugma, ug makugihon diha sa mga maayong buhat, aron mo lampos unta kamo pagdangat sa langit nga walay katapusan. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you. Take care. Of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.